kapuso, this morning atong makauban ang iladong singer ug songwriter ug usa sa mga tingog luyo sa kantang Kadayawan. Dili na nako padugayon pa mga kapuso. Here's Miss Maan Chua. Good morning, Miss Maan, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning, Miss Resi. Okay lang ko. Kamusta diha? We're good. Today's really a fantastic day. Kay kauban ka namo. Thanks for asking. Well, Miss Maan, today is Kadayawan Week celebration karon ug syempre pag sinabing Kadayawan, ang tingog yun ni mga usa sa among mahidumduman. But of course, before we talk about that, gusto sa damo mahibalan pa kung kanus aba nagsugod ang imuhang passion or hilig sa music. Actually, nagsugod ko, no? Siguro mga grade 6 pa ko. Ako ang first time na gusto mag-learn og play og gitara. Nag-start ko og kanang hulam lang sa una sa among silingan og gitara, unya nagkat-on ko pipila ka kanta hantod sa nanaghan ako ang pondo or akong repertoire, unya abot na ko og mga 16, 17 years old, nag-start ko og audition as kanang solo performer or folk singer. Unya mao to, nag-start na ko og kanang perform professionally at an early age of 17 years old. Miss Maan, sagad sa imuhang mga ginakanta o ginaproduce kay mga songs about culture, nature, and social issues. Nganong kani ang tema sa imuhang mga kanta? Siguro po dako nga lagi og tabang ang ako mga influences in terms of music. Dako kay siya nga advantage for me as a Mindanaon nga gamiton ang fusion ba sa sound sa tribo ug sa kanang fusion sa kanang modern, ay dili pud ko gusto mawala ang atong roots gani sa akong music. Pero somehow nakatry gihapon ko og himo og kanta na bisag ang iyahang topic, social issues about nature ug culture, dili gihapon siya mulayo sa trend sa music karon. Mo na nagapadayon gihapon ko og ginahimo na ko ni siya na mga kanta para mag-inspire pod. Mo na akong imong bantayan ako ang mga lyrics sa kanta. Wala ko'y mga negative words as much as possible. Sa kanta nga Kadayawan, unsay istorya paunsa ka na pili niini ug napod ba kay laing nga kauban nga nag-compose ani nga song? Actually kanang Kadayawan storya ko ana sa CIO through Sir Jeffrey Tupas kung pwede ba daw ko maghimo og song for Kadayawan. Unya timing kay that time murag naata ako sa Manila kay naami gig siguro ato ni Joey Ayala. Unya di ba siya man ang naghimo sa katong una gyud na Kadayawan nga team song. Unya nag-collab ni Ana kay dili pud ko gusto na ang akong himo na kanta mo layo sa iyang gihimo. So sabay mi na naghimo sa lyrics ngadto sa iyang balay sa QC. So suwat lang siya ana man ang lyrics ana ko sige ako na yung maghimo sa tono na lang ani. So uli na ko Davao nahimo na ang tono. Unya timing man wala ko kabalo kung unsang key to iyang kanta, pero katong ginakanta nako ang kanta ning haom ang daan nga tono sa akong tono nagihimo. So imbis na katong Kadayawan imbis na katong murag chantra siya, nahimo na siya og kanang whole song na naay chorus nga pwede na makanta sa bisag kinsa. Miss Maan, kami daghan kay mga favorite sa imuhang mga songs na gikanta, but ikaw, unsa ang imuhang personal favorite of all the songs that you've sung and produced? Kami na ginipangutana sa ako, Miss Resi, no? Pero dapat wala man tayo favoritism. Pero since kailangan ako mamili, so piliyon siguro na ako gihapon ang Itadyak. And syempre, hihirit na kami dahil Miss Maan Chua is here at home with GMA Regional TV. Pwede ba kami maka-request naman, Miss Maan, ng a few lines of your song para sa tanan natong mga Mindanaoan viewers? Mindanao, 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 Mindanao. Tadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri
papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan, itadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan, Mindanao, Mindanao, Mindanao! Yay! Thank you very much, Miss Manchua. It's truly an honor nga nakakanta ka din sa At Home with GMA Regional TV. And of course, sa lahat ng ating mga kapuso nga nananaw karon all over Mindanao, ug syempre pa sa atong mga kapusong Dabawenyo, now that we're celebrating the Kadayawan Digital Celebration, unsa ang imong mensahe sa ilaha? Mga kapuso, bisag na ay pandemya, ayaw kabala ka kay dunag gihapot tay digital celebration karong Kadayawan season. Atong atangan sa page sa City Government, Kadayawan sa Davao 2021, karong August 20 to 22, makitaan ko ninyo sa opening sa August 20, hinaut unta na atong subaybayan, bisag na ay pandemya, padayon nga pa ng atong kalipay ug ang atong selebrasyon. Dagan kaayong salamat, Miss Manchua. Unta dili ka magsawa na mobisita diri sa At Home with GMA Regional TV. Thank you once again for your time. Amping! Dagan po kaing salamat, Miss Res, si Amping Kanunay, o happy Kadayawan sa tanan.